Mga gaon mo na yung pinakadaghan nga sili sa Litson Bili. Ah, grabe. Kulikot ang demonyo. Labuyo. Huwag labuyo. Bisiliya mga gaon ha? Gano? Ay, bisiliya siya. Mga gaon, nakalitson lang gapon yan. Rao, sa kabuok. Nakalitson Japon. Ante, lindagan. Dagan ng telo kang ikog. Bos, wag ini. Kita mo sa kanang puro sili, bos. Hala, may iba na mong bili. Kaya namin yata gausan lot ang dimalat katora makadawat og 4,500. Pero ang dimalat ang akong iba bro kandaran pataguan ngay baka. Kabaw, anay og duha ka buok batin. Apil na kana. Ayaw, wala ko. Ator ni pagkulan ay ba sama paguli kano sa kamay makadawat. Lah, bos. Ayo. Silod hanoy. Sa wakas mga gaon, nauman nakita na itong kamay nga negosyo! So karon mga gaon, maglitson ta nga walay til para sa tuwang mga bisita! O mga gaon diya sa mo kay magandam na may goodbye tomorrow morning. Helicopter. Ayaw pa. Mga gaon mo na yung pinakadaghan nga sili sa Litson Bili. Ah, grabe. Kulikot ang demonyo. Labuyo. Huwag labuyo. Bisiliya mga gaon ha? Gano? Ay, bisiliya siya. Grabe, kani pabisita lang ni. Bisita na, gaon. Mutilaw lang ani. Mutilaw ani. Aw. Wag di hangan. Jangan. Mga gaon, nakalitson lang gapon yan. Rao, sa kabuok. Nakalitson Japon! Ante, lindagan. Dagan ng telo kang ikog. Lahi na ito ni Chona. Ang atel wala na mo gapil kay gahe. Oy. Liwal po oy. Kalingawan sa mga taong tumatanaw, nakaabit usab kami aning ilang gipanghatag matag tuig sa mga tao nga nagkinahanglan sa ilahang suportas ilabi na sa bugas o sa mga grocery. Daghang kay salamat Lord sa mga membro sa mga lahat vlogger nga unta magpadayon kini. Pinaagi sa imo kay ikaw man ang among amahan Lord. Imo kana silang suportahan pinaagi sa imong malubok nga kasing-kasing suportahan nimo sila batag adlaw sa ilang panginabuhi kada katabang usab si kining ilang mga vlog sa ilang tibuok pamilya. Lord, unta ang kaning ilang negosyo karon imong ipaambit sa tanan unta nga makaya gihapon nga makahatag kanila og suporta ilabi sa ilang panagatan nga unta magwalampuson o magwalambuon ang maong negosyo. Kining tanan Lord among pingayo pinaagi sa imong anak buktong among manluluwas Ginoong Jesucristo. Amen. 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 Kaon! Mga kaon, eating na! Wow! Mga kuan ni mga ngilingi dito ang bisita dai anak ni sa kono. Best President Sara Duterte. Dire tingin sa Siyasing Works. Inisinsiyo JR Vizcala ay mo kalimot sa eleksyon. Usugot kasi Janji ni si Ejiro. Oh, jogo to. Kagwapo, ane! Wala suguti! Bos, wag ini hinabot sa kanang puro sili, bos. Kaya puro sili. Hala, may iba na mong bili. Imong bigo. Bato na diwan kay adlaw gikawan. Oy, dara dai. Team Marites ya ta dai. I-follow na niyo Team Marites. Sa gusto mo pataw kay internet dra, Team Linoy. Oy, si Jaldan o Stephen ay sa pasudla kay balutag ni. Atong
Naraman nagduyan, mapito. Uy, si Yulin! Ay, Guryo. Napag yung si Guryo! Lalo magdungan na si Yulin, si Janjan o si Stephen si Guryo! Nagaw na yung Janrio. Papunta kaya sa kwan, sa Siasi Works. Ano yung mga kwan? Batos. Batos, oh. Pero kinakagahe ko ng duho. Kaya may pinanggahe mo Ano mo ito ikaw, sili? Kwan, pinalanggan akong yung mga inahan. Pagamahan din. Pinakagwapos Victoria, Rindo. Pinakagawa Rindo eh. Usagat? Ang bili nga na sili, wala. Wait. Why ni tagad? Pero ang bili nga sili, wala. Naabot lagi na mong kanang guest day. Si Nagudo. Naglitsyon mo? Why labot sa sili? Ikaray mo hilabot ato. Bro, naabot lagi mga gaw. Nangamo pinakabalangga put-put. Put. Nas dagat. Napata. Palangga mo ng kuktong. Oo, yung nga ba? Uy! Jam day! Pinatras mo ba? Maganda nagkaki. Mga gwapo rin sa CSC Works. Oh. Tapos sa kakubot naman pa. Ay, sa Afrika. Lisura, limutan. Tugnawan niyo. Uy, pinita niyo. Manok niya nga. Magpaulit na kaya na kada. Nga ako yung tripping yung manok. Ano naman? Balik pa, me. Isa rin ko, sumunod niya. Wala, tulog ko. Ako ba? Over na. Uy, ano? Grabe si Jordan. Ato na ko! Puso mo na, pre. Ciao, mantang dua. Pita lang buhong singot. Kaysa buhong panos. Nakapakonti ka na eh. Ganun, gusto ko mga buong panos. Amot lang. Ang tago meron na ka ng kuhan. Teka namin yata gaw sa lot. Ang dimalat katura makadawat og 4,005. Puro ka dimalat. Ang akong iba. Bro, pandaran, pataguan. Ngay baka. Kabaw. Anay. O dua kabuk patin. Apil na ka na. Ayaw. Watin ako. Ator ni pagkuhan. Ay, masama pag-uli. Kaya basta kamay makadawat. Grabe, tinog. Ah. Tinog rin yung nagkuwag siya po na ligo. Nagaligo. Ayun na yung mga supportive na itong Agrikana, no? Sila ginagawa nagpalit, oh. Salamat kayo. Salamat kayo. Pinakapilanggan na mong apuhan. Antin Reda. Sabi ni Ma'am Janice. Hala. Ay, pinaka-pinaka ang mga anak nila. Pinakapilanggan na. Pinaka-pinaka ang mga anak nila. Si Arar, nakuha ng Araroy. Hala, huy, boss. Nilod Hanoy. Asa mga nagawa na yung nagawa. Challenge na mo sa kawan. Sa Udaw Jersey. Alang-alang po na mo siya. Bago na si Nina! Tara! Sa Bago na ti si Nina! kato ganyan ba? Sa bago ka? Dessert! T-shirt yung mga tingin nagsagol. Ito likod ba? Italikon! Kay Ikaw mo Pua! na mo talikod noon. Ano bago na ng mga kawan. Bye, Siasi Works. Dikal sa Naparil. Ano mga gwapo na ito taga Siasi. Mga Ang mukha ko ka nangalangan, di mong islaw, dao kung bago na dessert! mga inahan sa taga Marat Vlog, Team Marites. Ay, mga vlogger din sa rin yung mga inahan sa Marat Vlog, Team Marites. Ako na pa rin kumagaron. Kumagaran na ni mo. Oh. Ano ito? Juan? Pili ka po na eh! Kay Wail, usa ka ang resorts! Oy, tulog mi ka po. Pili na daan. Nag-slow naman na daan. Walang islo boy! Kita na itong mga bisita ito. Sudah maga. Oh. Anay, anak saya. Gusto ko dia. Oh, hudi, oh. Kung si Ken yan eh, budaw. Aw. Hudi, hudi. Hudi. Dok-dokon tayo noon, hode. Jersey ko ba? Taga Choy. Choy. Uy, kayo wa kay labot din. Labot ko pa na ko sa Saudi. Di lagi boss. Di, bunga buko mo da. Kay no duara, mingo ko mo tulo. Oh, dili ko biga kay labot. Isa ba? Sige. Uy, dali mo ba? Ako sa video. Lansi sir na ka udi, ang kaning sunan mo yung Oh, lang. Dali mo ba? Subukan nyo eh. Sudan may gapas, di man. Lances Reski, nagdigaw-dugar sa mga laki din eh. Yang gusto ka to ay, yellow corn. Oy, permente mo mong kauksili yang kabuha. Ako magpakyot-kyot ha, daog. Ay, oy, bakte mo na. Kyot-kyot na lang, may mamumula. Babate sa naong sugot me. Oy, sugot me, babate sa naong sugot me. Pero kaya na pakyot-kyot, batil di me. Ikaw na, si Day. Oh, grabe na, busog kulog ka ng... Ikaw, sila ba? Sige. Sama na. Come on. Hindi.
Wala kubaya. Ang magkuba. Out. Oh, tanawa down. Ano dali kan tanawa ko sa guba. Wala kubaya. Grabe. Udah mo ginawa. Wala pilihan. Nakakaunighang, gwapag hapon Sila di ay. Slow down! Be. Wadyo nang iso mo islo kay wako hangi. Akaun balik. Sure ka. Wako hangi. Wag hangin. Akaun balik. Sige, sige. Akaun balik. Akaun balik. Usa ka mo, usa ka mo, usa ka mo. Akaun balik. Tagan-tagan Ayaw, usa 3 mil. ka mo, usa ka mo. Usa ka mo. Tagan-tagan 3 mil. Lima ka mo, kumiko. Lima. Asa yung man nagkaon nga silence man eh. O sa gan. Silence. Papilihan sila kay why lang mo to di? Oh, wala ko pa din. Pili mo. Pili mo mga mananap. Salamat kayo! Siya si Works Apparel! Hoy, kuha. Mao, di ba? Di mo. Aparel ba oy? Oy, ito nag-grip wrap ka. Hoy. Mga bali na udah mari. Oy, mga bali ito ng hangin tama ni. Hoy, may lamot ang. Hoy, dilibit. Walay XXXL. Di na marang sa imot oy. Pang 2 anyos man nga tisan. Ano lagi sa ako ah? Di mo pang stintam na. Mag-diet ko sugod ka na. Maratag si Sword! Di ka sa Apparel! Daghan kayong salawi ko ngayon! Wala, grabe, gipili. Manaya mo, wade. Wala ka mo, ba? Ayaw ka balaka kay always man mo na! Uy, kansemin, domibe. Imbis ba ko pinimiron, makatap na may ugma kay wami gistansya! Wala na may gistansya sa inyo ha! Ay, mga special dal mo. Ha? Special child ko na ta! O sa mo? Special child! Shoutout ni Nomer Bone, Sally Salcido from Hong Kong, Eden Andrade from Dubai, Konsihal Ricky Musne, Konsihal Kevin, Cross Konsihal Marlon, Balangkit Kapitan Gina Kalayan from Silang Cavite, Darila Distak Kadungog, ug sayaha ko ng asawa, si Ninita Ugbad from Dapitan City, Zamboanga del Norte, Sima Franca J. Dudong, Nestor Sino, Roderick Tingkang, shout out! Shout out kong Jennifer Labitad Belia from Cebu City. Shout out again. Shout out ni Tiana Marie Siasi og ni John Michael Siasi og sa manayay daw sa Siasi Works si Cristel Batoon, Annalyn Batoon og ni Milani Suwan og ni Rachel Siasi. Shout out. Shoutout ko ni Jake Anthony Himpeso Asio og ni Mila Pabrura Alira from Karkar City, from Mila Alira Panas Guadalupe Karkar, og ang Dalisio Jimar from Pinamungahan Cebu, og ang Kirk Harold Umusora, og ang Kenneth Paburada Carmenyon. Shoutout. Og shout out ka Tina si Escudero og ni Jake Anthony Gumpiso Asio. Shout out. Oh, shoutout ko ni Sinubak Vergara Paksit. Shoutout kang Tyron Ponfirada, Junel Aton, Richmond Duay, Nonil Aton, J. Prosil Lohit, og ni Gerald Dromo. Shoutout nga gang. Og shoutout sa mong amigo nga pilakatas og ilong sa Victoria, Titing Joshua. Grabe. Shoutout Lance Lonzaga from Valencia City, Peterlo Catalan from Davao City, Oking and Marging, Lafansa Technic Philippines, Daryl Kadungog and Ninita Ugbad from Dapitan City, Zamboanga del Norte, Ronila Iramis from Santo Tomas, Davao del Norte, Ricky, Roselyn, Remedios and Iramis family, Chris Dump from Misamis Oriental, Lugait Mark Loquente, Alin Yap from Benguet, La Trinidad, Baguio City, Andy Flores from Talibon, Bohol, o kang Ganancial family from Hiram, Himaris. Shoutout! Sa wapang ba shoutout na comment lang mo gotlo. Wow!